Well, in a sense, kung dad fail, daghan magitag ka ng mistakes as a dad, no? Especially ka ng mga wa nimo nasabtan dayon ang imuhang mga teenagers. And kanang yung imuhang yung ipakita nga love yun nimo imuhang ilhang mama. That's the most important thing, di ba? To saying the best way to show that you love your kids is to love their mom, di ba? Kilado kayo ka sa social media, Doc, na nag-share ka og mga skits, mga nagawig-wig na ka, nag-costume-costume, mga memes, and syempre, Doc, ang imong pagka... Pangalan ko sa akong mother-in-law, Doc, pagka-marites ni mo, Doc. Doc. Pero, curious po ko, Doc, sa balay ninyo, with your kids, unsa may reaction nila ani sa imuha? Tapos, nagasturyahan na po ba mong entertainment niyo sa balay? Ay, kami sa balay, actually, ang mga ideas nga nagagawas, dili na tanan sa kuha. So, say, masigasa na kay Mrs., sa akong mga anak, kay amo man ang murag, informally, naga-brainstorm me. Wow, about? Kanang mga among gina-post. I-post? Usay, mingon siya nga, Dad, pinahunaan nga kayong ani niya. Ang gwapo na siya din. Then, importante manggod ang imong punchline. So, pag good story, ang next diha, napakoy punchline, ana. Kung napakoy punchline, gwapo sa ending, gwapo, gamiton tana. Pero kanang, parang hilaw ang punchline, Sige lang, ato sa ng taguon. Pag human, maingon na po nga nga punchline, okay na siya. So, meaning, the idea, dili na ako na tanan. So, nag-brainstorm me. Karon na, si Mrs. sa Manila, mag-text ako, napoy nahunahunaan, ana, unsa man imong nahunahunaan. So, murag nahimong kalingawan na namo because kanang makahatag kalipay sa uban, malipay man pud ka. Bitaw. Di ba? Yan natural pud sa imuha jud ang pagka-joker nimo, Doc. Yes, maingon na ako kung sa classroom, isa ko sa tulo. Isa sa tulo. Punchliners. No? Mandamay pa jud og lain, Doc. Meaning, di ba naman as classroom, nga naray mo, ana, yung mga tawa usay masuko ang teacher kay ngano nga tawa na ba, pero that's me, and ever since ana jud ko sa school, that is my murag natural ko na nga sa ako ng papa na ako nakuha, no. Ang akong papa, I remember when bata pa siya, ako di bata. Bata pa ko, ningon siya, yung nagid ako mama po, ningon siya nga, kabalo mo nga mas lisod magpakatawa og tao kaysa magpahilak. Bitaw. Abi na ko, mas lisod magpahilak. Isa, okay na to? Okay na to? Okay. So, abi na ko, mas lisod ang magpahilak. Di ba? Magpaluhat, lisod. Di mas lisod ang magpakatawa. Kay ngalan man na nimo i-timing, kay ngalan nimo i-deliver. So, kung na daw kay gift, ana, imo ginang i-nurture. Ang sense of humor. So, nakabalo man ko nga na ako. Kay makabalo man ko kanong sa ko mo pants. So, sa classroom mo, pants man ko kalit. Nga timing ba? Kay kung wa good timing, di man siya mo igo. So, ko buhat, ana, ever since niya. Karon nag-doktor na ko, siyempre, ang sekretary na lag ako, alangan, wala ko'y classmate. No? So, I happy kay ko nga nananing social media. Yes. Nga mura bag katong sudyante pa ko. Gipadayon na ako ron nga ang akong classmate tibuok Pilipinas na nga mga tawa sabay. So na nawala bang ako ang pagka-youth ba? Nga murag ana gihapon ako ang feeling ron. So kaning social media nga nagapakatawa ko, murag ako therapy po ni for me ba nga ginabuhat ko na, pero actually dili lang sa inyo para po na school kay basahon ko man inyong comments, basahon ko man ang inyong so matouch man ko. So for me, murag therapy na ko positive kaayo ba. So that's why sige padayon buhat. Positive kayo mo ang aura, Doc. So mapasa po na nimo sa imong mga anak imong pagka-positive, Doc, no? Pero kadto akong kuan, Doc, ako ang curious kanang pag mangaon mo, nagasturyahan mo, si kuan artistang A, artista B, nakita nag-date, nag-aral Unsa pa? Unsa pa? Di malikayan. Pero say makaingon gid sila nga
mas marites man ka sa mga dad. Oy, kay tinuod man po. Kay mao lagi kay akong pangalan Mata Richard Tesoro di Marites no na shortcut na Hinoo no. So ako na lang gining giangko ning pagka Marites kay naman sa birth certificate gyud. So murag calling ko na siya ba no. Pero actually kung mapansin ninyo sa ako ang page, daghan kay ko gina-follow. So meaning follower ko to a lot of vloggers as well, no? So dili ko kay daghan man diha vlogger sikat pero tan-awon nimo kinsa ilang gi-follow, tulo ra ka buo puro zero. Ako I follow more than 2,000. Yeah. So support jud ka. Oh, so meaning I'm a follower too. Kung gwapo ang inyong gi-post, ako po siya i-share. So tabangay man ta then siyempre sa kat 2,000 imong gi-follow, pas-pas kay kung makahagilap, kay mag-follow naman ko daan sa mga showbiz balita. Plus, ginatag pa jud ka. Ginatag jud ko. So I have, 2 million followers nga pwede mo tag sa kuha. Usay ang matag yun lagi kay fake. So ako sang basahon kay basig ako ning i-share. Ikaw ba ko? Masipyat ta so kun dili ay murag fake ni. So pero daagid ang tag kabalubog kog naagyoy ka ng genuine kay daghan man mo tag na. Nya i-check ko man na siya sa other nga mga cross-check nimo. Cross-check nimo nga tinuod gyud ni. Ako na na-share. So, tingala ko, yawan ni mo, daghanan ni mong nabalaan ko. Gali, Dok. Daghan man nagtag. Mas una pa imuhang post mo appear sa ako ang feed. Sa kanang mga update. Mas una pa imuha kesa sa mga reliable. Okay. Usahay ang tag sa ko. Katog yung original nga nag-post. Ana ba, kanang, kayo man manggod, ang mga news, manggod media, second lang man na sila. Kadili man silang una ni picture. Yung saon man ang unang picture, gitag man gid sa ko ang ngawa pa gani gi-pick up sa media. So, bisan ako ni share. Oy, kimura ako ano ani. Ikaw breaking news ko. So, usahay, di sana ako kay basig ako ang ma-center Bastibok, Pilipinas. Pero, ana kapaspas ang nagatag sa ko. The first picture, isend na nila daan. Yes. Sa inyo, napod ba mo family group chat, Dok, nga imong mga anak? Uy, daddy, si Kuan artista. Nami. Although kana sa general family na siya, anything goes dito. But sometimes diha nagud nga ang storyahanay na lang may kung unsa or say mo tag si Mrs. niya, i-share niya through text ako ang link, makita na nako nga Pero kadaghanan gud sa mo gyud it's what's funny gyud mao gyud na mo ang pag nakatawa si Mrs. sa iyang nakita, iya gin i-send sa ko ana pod ko na ako'y makita na nakatawa ko, ako na that's how we gihapon nga unsay katawanan gina-share na mo. Bito kay ang inyo ang aura good as a family, Doc, especially kanang sa social media magtan-aw man jud may mga family photos. Very positive, very light ang inyo ang aura as a family. Kanang murag happy gani gyud. Pero ikaw as of dad, for sure na adjud na mga times na kanang seryoso na kayo ang family, especially pag when it comes to mga studies ng hisgutan, mga problems. How do you crack up jokes in between sa family time, Doc? Mahug na natural na good sa ko agod. I mean, murag dili pwede nga wala ko'y makrak ba. Pero, ngani na siya, ang joke man good, kanang murag, nalang ko'y nakita, nara ko'y nabasa, then i-prepare sa nimo ang abi nila seryoso ko, then i-crack din nimo siya, ana ba. So, but sa family, magdinawatay, ragod ta diri, no, as you are. This is your safe place. Yeah. You should be accepted here. You should feel accepted here than your friends. Yes. Di ba? Kaya ang question man niya, asa mas accepted imong anak? Sa balay o sa iyang barkada? At that's a big question. That is a challenge question for every parent. Dapat ang answer, mas tanggap siya sa bahay. Actually, muna lang issue karon sa mga Gen Zs kasagaran. Okay, kung di sila, when a person is not accepted, they will not listen. So, ayaw ing nangasaba ka, na-gets nila imong point, ni sunod ra na, kay suko man ka. But if you want the message across, let them feel accepted as they are. Then they will listen to you. The same way sa barkada nila. Dawat man kay na sila sa ilang barkada. Mag-appear. No question. Masigun sa ilang words ingnon. Maski pag magmura sila, mamalika sila. Di man lang sila nga, sama na yung baba, ana. Pero, asa sila mas maminaw? Bay, kaning ani bay ba? Panguya ba na siya, So meaning, mas, mau ba? So naminaw kayo sila kay accepted man kayo sila
So that's a challenge to us parents. Kaya kita, sige tagpangasaba. Ang ending, they feel nga di sila accepted. Ang ending, di sila kaimaminaw. So, we want to make it very light lang sa family. Nga, we are parents, but we are friends. Pero dili pwede friends lang me. Parent po me. We have to, nagi-balance. Pero they really feel nga, friends yun me. So that is acceptance. Humor is very important yun. Tinuod yun. Cool parents kayo mo, Dok. Kung sayaw, fat together with the family. Kana pa yung dili pa yung sayaw na kanang kuan. Kana pa yung unsa jud kanang murag pang pa-release jud og stress. Wag naman kaya kung duha ka girls, mga dancers gini sila, no? O kaning yung akong second girl, po siya kanang studio trained yun, grabe. Bago lang siya nag-graduate daw. Bago lang si Amanda. Grabe kayo na siya ka grabe ka training po. So, they unlove kay nilang art na. So, si Patty po, na siya, nailhan po siya ron sa TikTok, no? So, katong iyahan ko ang supot. More than 30 million, pati ang 30 million views, katong supot-supot sa, ng SM nga supot. Pero unsa ito nga, 20th Century Fox. Gi-contact siya in town sa 20th Century Fox. Kay gitanaw daw nila dito, nangatawa sila dito. Tanaw nila sa ilahang theater nga gamay. Nice. Matouch mo ka ba? Paabot lang nung unsa may next daw, unsa may masina atagag offer. Basta na offer, no? But wa pa hinoon. But the blessing dito nga naabot sing ana ba. The point is kanang bahin sa dancing, kadaghanan sila na Dad, dad? May tayo mamaya? Sayo taon niya. So, mo na ako ang, sige. So, masige ka po yung nagkagamay. Okay. Yes, pero, at least, makaband me. The same way, kabalo ko nga, gining sayaw sa, social media, mas pas mo viral. Nag-study ko og kanang lecture na ako. Nag-research pa ko, tutorial. O, di ka ng mga video nga medical ba? Di ba ko basta-basta mo lecture o what na ko gi-review? Pagman, lecture din ka. 50,000 views. Okay, daghan-daghan. Sayaw ko 1 million views. Mas mag-trending. Di na lang ta mag-lecture. Manayaw na lang ta Maog yun. No? Mas mauna pag yun siguro gari og kuan. Pero di man po mapansin gyud, Dok, ang imuhang mga uban nga serious type. So marakaingon siguro ka, Dok, unsa man ning mga tao mas ganahan man noon ni sila og yaga-yaga kumpara sa kuan, no? Pero Dok, ginaunsa nimo na pagbalanse, Dok, nga kanang what do you do nga para mahimong intact gihapon ang imong sense of humor despite sa imong profession nga seryoso kaayo gyud basta doctor, pediatrician, seryoso kaayo pero gidaunsa na nimo, Dok? Number one, katong ingon nga gina-follow na ako, basta kataw-anan imong gi-post, I will follow you immediately. Because I love funny skits, videos, funny comics, ana. So, every day, karon ana po ko gipang post, kay nakatawa man ko, ako na siyang i-post. So, kung during my break time, ana naman kita, muran man tag social media, dito na punta sa mga katawanan din. Kabalo man ang Facebook, ang ganahan kong katawanan, algorithm, so, murag ana ba siya, katawanan po ni Chad, katawanan, di ba? Ana man ang Facebook, di ba? Kung sa'yo mo ginatan-aw mo yung ginapakita. So, that's one. Then you have to look at the funny side of everything yun. Naingon nga, if you want a smile, smile first. So, nung taong mugot man si muha, basig mugot ka pod, no? Nagmugot imong naong. Pero if you smile first, mo smile man ang people around you. Ibalo sa imuha. So, maragingon nga, do unto others what you want others to do unto you. So, if you want to be seen as a jolly person, no? And people will be jolly as well with you, so mas gwapo ang inyong relationship, even sa workplace. So, pagka nang medyo seryoso na kaayo, i-divert ko na siya. Kay marag seryoso na pug kaayo, drama naman pug kaayo na, no? So, life has too many problems. So, di na kayo natudungagan. Yes. So, humor is God's escape for us. Humor is it's a God's blessing. Actually, napay mga tanong nga, Dok, asa man gipon ang mga ideas ni mga nakataw-anan man na? Ngayon ko, actually, ang akong matubag, murag gihatag ko na sa Ginoo pod,
Kaya nga, asa mo po nakaunahunaan na po, di ba? Natural lang siya gagawa. Sometimes, like for example, give you an example, nag-Hong Kong me. So, video ako, ani, nga, gitagaan kong dulaan. Nya, nagjunjun, dagandagan ko dito. But, wala pa to story. That's why, pag dito sa Hong Kong, wala na ko ito i-upload yun. Kay, na ko'y clip, pero wala sa story, nga gitagaan kong toy. So, mas nauna og shoot din Na-shoot to. Okay. Then, pero sa story, ani, ko, may story good. Ani, standby ko lang to, pero nakauli na mi. Wala, yun din. Pagmata rin ako. Pagmata rin ako sa morning, nakahunahon akong nang nilhig sa gawa sa kalsada. Hala ko maode, ito'y gwapo nga ending. Nga nang nilhig si Junjun, hantod kalsada, di giregaluhan sa og Disneyland. So, giset up na nako ang flow nga nang limpyo sa balay sa hantod ni abot sa kalsada na nahimong Metro Nanluod pa ganito sa permero, Dok. Pero kita yung itong bata, nag-ana-ana ko ka dito. Wow, so, dabog-dabog. So, maano na ko nga, the idea, sometimes it will just come in. So, mayin ko nga, ang Ginoo, no, masig joke, yun, siguro iya po na i-provide. And I know humor is more God's gift, yun na. Yes. Madili kayo na to i-carry ang burden. And humor is, I think, is also a sign of faith. Na kung daghang kag problema, daghang kag bayronon, pero kinikatawa man ka, moingon na Ginoo, then you have faith. Yeah. Kaya nga naman, manin kayo ni magidamdam. Kaya nga naman, kadagtuo man ka nga tabangan taka. Yes. Di gikatawa na lang sa animo. And honestly, pagka makakatawa magud ang tao, no, ganyan nagsuryahan na nga. When you laugh out loud, murag na ay healing. Ang depression matanggal. So it's really important. So murag katawa ra nino, but I do believe even the OFWs. That's why I do this a lot of times also for the OFWs. Kay mingon sila, Dok, salamat kayo sa imong post. Ang among kamingaw diri. Okay, siyempre mga Pinoy, Pinay gud na. Mas ganahan mga parents dito. Ganahan magud na sila kanang Pinoy jokes. Ang jokes dito Saudi lahi man. Lahi ang humor nila. Lahi ang humor. So mingon na yung amo. What is happening to you? Ni anak man, nothing. I'm watching funny movie. Ako dito niya. Ikaw di ay na. Gitanaw niya. Bakit dito man siya nagtrabaho. Tingala yung amo. So, that alone, imagine mo, if balik ka, na imong anak diri. Pero napakatawa nimo siya, natawid nimo siya in a sense. So, ay ko mo ko Lord, tagay ko daghang ideas Lord kay siyempre daghan bitag nahimo nga video. So, pero sometimes it just pops magpaprag siya, nana po ko yung idea. So, for me, it's more than just making a person smile or laugh. Murag something deeper yun na siya. Healing na siya. Yes, total healing yun. Yeah. Speaking of ideas, Doc, no? Kato nasulti ni mo, naapod ba yung mga instances nga funny moments nga nagamit ni mo yung dad skills in times of person towards imuhang koan, sa mga anak, ayun na anak, gani nga, imuha pong natahi sa imuhang mga skits